What's up? Naa na sad mi karon magsamok-samok sa inyong stream and with no other than my guy from Imoha Podcast. Kamusta ba? Uy, kumusta? Okay lang. Sige. Naa na sad mi karon. Sa man Hello. Move on. Sa may move on na nato. Hi. Ikaw ba, when naa kay gusto move onan? Ansa lang, sorry. Ansa, sorry. Na naa ba kay gusto move onan when? Let's cut to the chase. Diretso on, diretso na ni. Ah, wala na actually, naka-move dali mo ko maka-move on. Oh, I don't know unsa ni ka-move on ba. Mubo ba? Mubo ba gid siguro. Unsa ka ma- So, wala na ko. Okay na ko. Kuan na, move on. Ka-move on na jud ko. I don't know. It's actually, this is a requested kuan man gid na requested topic. So It's fine. Like, unsay i-request sa ato ang listeners. Yeah, you ask and you shall receive. Kung di ka mangayo, di ka matagaan. Yes. Di ba? So Pero ang moving on, dili naman siguro kaayo ni siya sa love life lang, no? Daghan man ta move on na, di ba? Like Yeah, career or maybe wait, ikaw na ko ni kadali. Yeah, When, career, career? Siguro. May maka-move So, on maka, oh, dili, no, job day, job dili career. Nakay, So lahi nakay ang job, nakay job nga gi-move on nan when gana siya kasakit. Partly, but kana lagi na mukaingon na ka na okay, dili na ko din ha, di ba? I mean, maka-move on na din ta. So, yeah. Okay lang. Pero dili lahi ang career, lahi ang job, di ba? So, yung career is the one you really build man gyud, oh, over time, di ba? But ang job is just like kana lang siya na nawala, di ba? So, well, ana, yung kuan. Ikaw, tanaw nimo. Uy. Ay, nay bagong comment. Daghan ko gi-move on actually. Pero Oh ba? it was never about love life. Oh, Pero kana ganahan ko minaw na. Sige ko no. Dili man gid siya love life gid gyud. Muna ako di ko ka-relate yun nga kinay taong mag maoy or na mag-move on or kana itong na magreklamo silang love life. I mean, I respect those people who go through that nga nga phase. Di ba, John? Juneto? Kamusta? Yeah. I mean, Uy. Yes. respect Hi. sa mga tao. Hello. Hi, John. Welcome Maayong gabii to na Bisaya to. Podcast PH. John. Welcome to. Welcome di ay. Salamat, salamat, salamat. Salamat, salamat, Owen, Boss Owen, sa pagpapapil na ako diri. Oy, may problema na. Yes, sa ipang-invite na ako and na atong kuan sa do. Nice. Itong usa ka kusgan, si Nice Headmaster. One. Headmaster Senpai. Nice one. So, balik at mga ano, like, Sige, kato ako, kato. Balik I ka. Could never relate sa mga tao nga na nay magmaoy about love life or may mag-post about move on kay wala di ko kaagian. It's probably I'm the wrong guy for this, pero I what I like about this kay curious ko unsay gipang feel ninyo Bitaw. when you were moving Kana. On. Yung Pero nag-move on ko in so many things na dili naman kayo sa secluded to the four corners of a relationship. Wala. So like also moving on from career, moving on from a job, moving on from your your parents' house, moving on from the Philippines, moving on Or from siya sa practical mga places, di ba? Yeah, So kana, why not we ask pangutanong to natong tao nga nag-request jud ani? Kana. June Neto, Ayun. Ikaw ang nasa hot seat, my guy. Nganong move on man gid sa tanan? I'm curious kay ko. Nganong move on man tayo? Nakay hugot, nakay move on nga butang? Or would you like this topic by curious? First is joke-joke ra jud na namo sa among work. Namo ni Boss Owen, like because na-separate man ko nila silent team, something like that. So nag-joke-joke me about moving on, moving on, move on na lang ko sa team na to. It's because kay nabuwag ko ninyo na then mo to eh, mo to na nagstorya, nag-invite na ko niya, how about let's appeal na ko dyan para murag vibes lang gyapon ta even though na di na ta same account. So wala ka ka-move on ba eh? Wala. Atong na yung wala pa. Pero nasa And, J yeah. big hugot to about moving on or something. There murag na nasa gagyan about ana. So most like nastoryaan sa namo ni Boss Owen. So Yeah, ano siya kanang mga na- move on. Mga hugot-hugot kay mga emo sa kiyang mga kauban namo. So Oh, kuha mo siya, gamay man so, yung lalaki. mo lang. Kalaban ng babae man. So kami mga kuan emo sad, so kana nana. So sige dyan. Na Pero ganahan lang ako i-notice lang ba before ta man mo suod proper gid kuan, ganahan lang ko si mong kao gid kuan kanang make nabaguhan ko si mong kao, oh, kuan attra kuan kay baka na flashy gani kayo. Bago ni nga kalo every episode, magsuot tag bago nga kalo every time. Yay, kana kana. No. Juan, kumusta? Lagi. Wag Kalimutan namin si Wander. Nag-share pa ko. Busy kasi. Yay, kana kana, awa nag-share. Ako pang Salamat, bay. Ako pang gi-share. Props day bay Yeah. sa atong, ay, gusto day ko mag-ingon og salamat sa atong mga efforts diri bay. Like kinsa may magpasalamat sa ato ang wala man kita ra gyapon magpasalamat Kita sa ba? atong selves. Salamat Kita, Wen kita, sa atong initiative nga to make for a commercial. Katong ad commercial and one Commercial for, video. For kuan bay, kabi ang efforts ni Juan nga pag propagate, pag distribute sa ato ang mga feed bay. Tanan pages ni Juan na Bisaya Podcast PH, pati sa iyang Discord na added to asa Na, na, pati pati siguro siyang damgo na gyapon dadto. Alay. Grabe di ka munang tawag dili ka move on. Diba? Diba? Which is very good. I don't know kung makamove on pa ba ta aning inani nga to nga kuan. Aning inani na to nga kalaki. Dili bay, nakalingon ko. Eh, Ato, bay. Just a confession lang, very quick lang sa confession ako about podcasting, no. I'm only just kanang aiming the 100 episodes. After that, I don't know if magpadayon ko or dili. Is that's it. That's Pero that's sa that's panahon na na ana win. Dugay na. Part gina siya sa kuha pong kuan planning. Di lang ako insulti, but I think it's time for us to kuan po, to discuss. Yung mo na. nang gisulti. Yung nag So, yeah. Yeah, dili na di sa una dili na ako isulti, but karon mo na makaingon ko na okay ra gud. Okay na lagi isulti. So, yeah, after an 100 episodes, we will see, no? Dili ko musulti nga magpadayon ba ko or dili, but we will see on that 100 episodes. So, I don't know kung maka-move on pa kung inaning style na to, which is ganahan mo ko. So, adugay. Kaman, sultian ka dyan, no? Kung maabot ka din, maka-addict ba din, eh. To be honest. Nakastorya. Nakakistorya. Nakoy i-add diri bay nga nag-message, hit up lang sa ako sa YouTube ba. Then Oh. gusto na ko siya i-add. Okay ra. Outsider Sige, go, ni go. siya, then YouTuber ni siya. Wa siya kabalo unsa iyang sudlan. I'm just excited unsa yung reaction niya nga mabutang Sige, siya go. diri nga. Ganahan ko, ana. Ganahan ko, Taon ana. taon sa Mga bag. taon sa Mga reaction ba. Kuan man ka na, Bisaya man ka na, basig mag-English tagmaya ana na. Bisaya, Bisaya ni, Bisaya ni. Alright, Bisdak ni, kana. bisdak ni. Yung pangalan din si Jay. Na nagi mo siya sa Dubai, nagi makig VLS mo siya sa ako sa YouTube din ako kay kailan mo sa ako garbuso bi ako di bi ako mohatag-hatag basta-basta lang sa ako ang subscription. You have to mean something to me for me to give time to you. Ana man na, di ba? Give and Oh. take. It's a matter of adding value. Yes. Di ba? Isuki ko karon kay wala pa man siya. Let's see pag let's see pag sulod niya dire basing ano ta ko nga ba gyapon ko kaisog. Nga na siya. But anyway, wala ko ka move on ato. Okay. Daghan daghan lagi practical applications ang moving on, no? Pero nganong sa babae in relationship man siya mo stick ba? Nganong sa opposite sex man siya mo stick? Like relationship man siya mo stick. For me, Kana dyan, sige. For me, murag murag mas kung laing butang mas dali man kalimtan, pero if ever relationship na siya sa opposite sex, just something na mobilin jud pag maayo nimo kay ang emotions na imong gihatag atong time ah. So mas grabe jud siya og kanang impact sa katawo. Alright. Ooh, Gana. nice. It's a good thing na ning mention ka. Ay, sige, please welcome day sa atong kuan. Kinsa na siya? Ay, si kuan ni. Ato Di man sa mailhan. Abi na hog. Abi na hog si kuan. Family. By the way, Kani si Pat. Yossi break. Yossi Break. Usa ni siya sa founder gid ani nga kuan. Kaning duha. Usa gid siya sa mga founders. Mo niyang mo niyang Nagsala founding fathers sa Yes, New mo World mong Order. papa sa Papa Bisaya Pat. Podcast PH. Wow. Panagsalang gid siya din here, but mo ni papa na. Oh, dugay na ni siya wala nagpakita. Hi pa. Uy. Ang adlaw sa media. Mga adlaw. Late gig ko permi sa absent. Bagsak na ko na yung subject. Okay lang ay. Ganahan lang ako to i-point out ay, by the way, katong gisulti ni Jan ba, no? Ni kuan eh, ni June na about emotion. I agree man gud nga emotion plus information is a long-term memory ba, no? Sa bantay ta na mahinumduman ginato itong mga bata pa ta na kinsa itong mga kaaway nato. Basta basta something na matouch ang atong emotion and makahinumdum kita sa mga tao or sa mga maestra nato na kinsa to yung mga nagpangga nato ng mga eh maestra, di ba? So basta maigo na mo itong emotion good, murag dapat grabe kay ang memory ana gud, di ba? So Mas dulot siya. mo to siya, oh, mo to siya kang kanjan nga kuan ba, nga info nga kuan. Naigo ang pagkatao nato ba. Yes. Oo, kana. Mo ginay kuan. Nago ang ego. Adilit eh. Yay. Yeah. Pwede Kana- maningog kana sa- ng gahilom-hilom diya. Bitaw. Thoughts ba? One and freedom sin. Naamoy butang nga wala mo ka move on from or babae. Lo. Wala ka ni. Babae, ako lagi ko ka-move on sa akong asawa. Yeah. Yay, kana. Respect, respect. Safe ra, Ito. safe ra ba? Ito, kay murag nag bro, Ben, nabulag mi 2010 tungod kay na nakalarga ko diri. Na 5 years mi wala nagkita, dayon gibalikan ginaw siya. Na lagi ko ka move on, ako na lang giminyo. Fights ba? I mean, mo to siya. At least happy Okay din. siya ba? Di ba na dagan kay move on yung murag bitter kay ang pagbuwag ninyo. Or kana bitaw kay murag it's a different outcome. And that's rare nga dili siya masturyahan. But I think pero may nagakahitabo, dagan gabulag din magbalik. Pero dili siya kasturyahan no kay happy man gud siya. Nganong didto magita mo makali makainomdom kita sa kanang sakit kay no, Kanang murag bad ending ba. TV kay ka kuan, look into the bright side lang ko. So, That's props. Tagsa. I mean, ang gakagat man gud nga stories karon nga headlines ka na moving on from something that's bad. That's why move on. Is it really moving on from kanang gikan gid sa bad experience, no, to a good Thank you. experience? Why cannot it be moving on from a good experience? From to a bad, no? Pati sa pati sa lahi sa ang kuan. I don't know, unsay thoughts ni mo na Jan or Juan? Wala, pagkadung na ba, tuod ba? We are moving on man day gid gyapon from good experiences. And siguro sa uban pag mingon move on murag love life may mga hunaw-naan, pero sa ako pod pag ingon nyo nga move on, more on life man gud siya nga application bitaw nga murag you need to consider moving on in order to appreciate what's in the present and to be prepared bitaw sa umaabot. And speaking sa ingon nimo nga kani kaning moving on from good experiences, ako pud gawnon ako ba? Unsa ka ba? Napod kay ako ah. Siguro naa, pero murag siguro sa akong personality na lang pod nga pag humana, humana. Ano bitaw? Unless madumduman or may mga memories, may isgutan, but di na siya dala-dala. Mura bitaw kung naa ko'y bag, wala to dito sa sulod. Kuha na lang siya, depende na lang siguro kung may magpalinumdum, then maabot siya diya. And siguro kana may isgutan. But mo to pag yun, good experiences, unsa pod gyud ka ba? Siguro kani mga childhood nga kuan, ako kung naman siguro ko yung mga kanang murag kung gusto bitaw nato balikan nga mga experiences kanang mga pagkabata nato ba, kanang uban nato mga friends kay mga kita tag bata karon ngana kay Panginoon yahaya ninyo ba mo yung mga problema man ata bata mo. Sige. So murag Internet may problema nila. Pag wa internet mo na Ba? problema. Lahi po nila mga challenges ron ba? Mga challenges. Lahi po. Lahi ato ha, lahi ila. Mantang di ka na ta didto, naka-move on na ta from those nga mga agi, then nanata karon dire. And still we're continuing nga napagyapon gyapon ta sa moving on process. Mag di gyud na siya moala. Di na mo undang. Nakoy pangutana, mga Bisaya. Naamoy mga na move on na na nabalikan ninyo nga mas lami na noon kinabalikan siya? Oh, that's a good Oh. question. Can be anything, babae, lalaki. Babae gyud pirmi ani Trabaho. kam da, Mo gid dili mo Eh, babae din siya pa na wala. Amo ni connotation mo din sa move on gud. Mo magimaligsan goodbye, especially for naay mga demographics nga Babae. kay kana gid ang mo shoot sa ilaha. Or eh, kung sa babae pa, lalaki. Kung sa LGBT pa, LGBT. Di ba? Sakto. So naamoy ka nang naka-move on na mo pero nabalik da and mas lami the second time around or the third time around or the fourth time around. Ako siguro katong akong gi-share ko to ganing sa vlog before, katong travel vlog na ko na mo to gisugdan ako na I think nang move on na tanay ko ato na di na ako mag-vlog, but after that muning balik gid ko na nahimong podcast and I think the artistic side sa ako ang ganahan ko fine arts sa una, but wala man na dayon, so naka-move on ako. Fine arts man gid akong ang first choice sa college, but wala ko na huma, and then after that mag kanang wa naman, so naka-move on ako ato. But after all, sa karon ang gibuhat na ako karon, magsigo gabog edit og graphics, so murag nabalik Art gihapon to, murag nakaingon ko na naghapon dito ang ato, so murag mo naka-move on ako sa una, nagibalikan gyapon ako karon na mo na siya diha dapita. Kinsay mo sunod? Ikaw mo sunod. Ikaw Jan. Lord, Jan, ikaw Jun, ikaw Jun. Naay daghan di mo amin pero Ako'y mamili, bi, ako'y mamili kini si Jun. For sa ako is kung mo if ever naka-move on ako sa kabutang, for example, experiences or relationship or mga challenges in life, para na ako is bati naman siya balikan gud kay imo naman to siyang gi-let go sa imo naman to siyang gi-let go sa imong life. Learn from it but don't go back to it. Mo na siya akong kana just learn the experience kung unsay na-learn nimo ato, kung unsay mga nakuha nimo ato na mga atong time ah. Then kung naka-move on na ka is ay na jud to baliki. Murag mo na siya ako ah, sa akong side lang ah, sa akong side mo na ako Oh, ah. okay. I mean, it's a good thing eh. Not all the time good we agree each other here, 'di ba? Na mo time nga mga disagreement din eh. But it's a good thing na ning mention kag inana na if inana ang imong side, then it's okay, 'di ba? I mean, we respect each other. Respect, man. Yes. Mo na Sakto siya lang, mo. sakto. Mo lang jud na ako eh. Mo ta akong idea of moving on. Good. Nice. Next. Next, kins. Ako naay restaurant nga akong adtuan nga ga-serve sila og duck. Chinese siya nga restaurant. Okay. Oh. Lami gid kayo siya. Peking Lami duck. gid kayo siya o Peking duck. Unya lami gid kayo siya nga nahurot siya nga pero gamay ra kayong serving. So nahurot na mo siya so nagbaso imiyaw gamay ra kayo pero lami kayo. So pila ito kadlaw nga mura nagsigo ko na ani nga sudan. Nga yaw Wa gyud. gamay ra kay adto eh. So gibalikan nako mas lami pa gid siya. So di ba? Balikan nako siya. Wala ko. Wala ka mo po. True. Balikan nako siya. Mas lami siya. Nabit in short pat nabitin ka pat. Nag-food trip ako. Pwede ba application gyud siya ba? Next. Speaking of balik pud ba. Ako mo karon na og gana ibalik laag bitaw diya sa kanang kung aha karon si Pat kay kana bitaw nga sky kadumdum pa gid ko sa una ba kay 2012 naapod ko sa Utah. Wala lang, murag kadumdum ko sa feels bitaw diha nga bugnaw ang hangin then init then ang sky inana ka blue. Anyways, mao gid ang kuan. Mao gid diha. Nana gyud na ako sa Utah sa una. Anyways, Tinaw speaking kaayo. of moving on nga kuan, akong naununaan bitaw nga which is very real gyud to me katong 2019 of December I applied for, nagsubmit ko resignation Naa na gyud ko up na gusto na ko muhawa. And I've been thinking of it mga pila ka months pod, gi-consider na nako kay akong prinsipyo lagi, if kwarta na lang akong rason nganong nagpabilin ko, mas maayong mohawa. So I decided, listening from my advisors, mga friends ug akong pag-ampo pod, decided ko maghawa and approved tanan, napirmahan na tanan, and end nako nga duty is January 3 man ata to of 2020. But na something happened na during that day, gitalk pagyapon ko sa mga kauban na why not consider daw magstay. So, and very surprising siya to me wherein naka-move on ako actually. Sa wa pa lang niabot ang New Year, akong hunahuna is nakaset na gyud siya nga kuan. Di na ko teacher, di na ako connected ani school. Ambot lang, excited na kay ko even though ako kabalo ako paingon. Naka-move on na ako na. Akong mga files wala na diha. And then mao to ang nahitabo is I was offered to try apply leave without pay. And to make the story short, I grabbed it. Pero taas-taas to nga pag-una gyapon, even if one day ko to gyud na. I grabbed it, 2 months leave, and then when I came back, I was more excited and na-appreciate na ako ang rest nga ako experience. So, the long story there, ako nang makuan kato bitaw akong gi-guest nga Deep Talks nga podcast, ako nang gi-share po dito. Oh, And plug. Mao nang na-appreciate karon pagbalik na ako, I'm even more excited. So, Ay, when imbis to mogawas? naka-move on ako. I don't Na know. to siya? This week siguro to mogawas. Na live ba to somewhere? Katong Wala, Deep Talk, no? angkor mi Katong- nag Wala. angkor mi nag-record ato. Tat sa mukha bangan pa dito nato dai. Bago pa pud to nga podcaster. Eh, Lagi kita Ay, ako ako murag po. eh, last month sila nag-start. Nice. Bisaya to Amo sila ba? akong dili. O kaila gyud. Basta taga Manila Papel daw. sa papel din. Tagalog man to. Taga Tinagalog ta. Tinagalog, Tagalog, Tagalog, gid ko Sige. ganiya gani. Eh, Tagalog Taga podcast. mo na Yun. uwin na. Taga mo namin ang uwin gabi. Di di matabang akong Tagalog, sorry. Lord, Lagi maglisod ta may pag in English na lang, no? lagi. Yeah. English daw parang. Yeah. Then. Uy, in English daw to. Hanggat na sa Ay, kay salig taga US, no? Lagi. So, anad ka din ha. Lay. Ako ba na ako eh, kuan nga di gid ko pa alkansi, gusto ko mag-share. Di, Ikaw, Sige, go. Susunod. ako, Ikaw mag ako Sige, ko go. last ina, na ako eh, actually eh, mag-move on pa ko. Kamulo pa ko move on sa ako ang experience diri. Eh, murag wild ride kayo 8 years diri. And mag-transition na po ko balik diha. And I don't know ba, basing siguro tungod tong nabiyaan ko sa eroplano, tungod siguro kay di pa ko ka move on. Unsa man gyud mag unconsciously. Di ba? Like unsa to, sign to siya? Base, no? Wala na ko kasabot gyud like unsa man, muli ko dili. Muli ko dili. Pero actually made up na akong mind, nabiyaan lang gid ko. Pero kato like wa pa na ako gi-consider ang fact nga mag-move on ko ani. Siguro ayha pa siya Sige. modulot pag naa na di ko sa Pilipinas. Kana ba itong starting over? Pero this is definitely one place nga gusto na ako balikan. But dili na as trabahante. Turista Lag. na. Mas lag-lag na lang. Laag. Sige, negosyante na ka din ha. Or maghimog-himog na lag content ba, mag-vlog bitaw. "Welcome to my guys. Na ako sa Dubai." Yan, ana din bitaw. Welcome to my guys. I don't know. Wala, wala ka balo, di ba? Like, Hi vlog. Pabalik dito. Welcome to my guys. Pero ako gid ang number one nga tao ba nga dali ra gid mag-move on sa usa ka butang, like I want to close the doors, like murag once magkuan ako ana, maka-decide na ko, dili na ta kabalikan. Taas bi ko. Ako mga tao nga garboso jud kay ko, like I say that a lot sa Huge Upside nga grabe kataas akong ego, like I have that pride, di ba? Dayon di man jud ko mobalik sa mga butang nga maglabaw na ng mga tao nga nakabikil sa ako ah. Like ay di ko, wala ko'y abilidad nga mo pasaylo og tao sa una bay. Oh, grabe ko modungot. And actually naa ko gipangigana nga tao diri. Like Oh? wa iba eh, Mark. Siguro the wa man ako sa patya, pero ang level ba, marag you would compare it to that. Kung gira pa, Cold War, Psywar ba? Ay, wala ginoo sila pang tinguga. Dayon gikup-kup to na ako until after a year, same lang gyapon ako mindset. Wala ko ka move on sa akong kalagot ani mga tawhana bitaw. And Nawala. Nawala gid. Pero bay, it took kindness and compassion from their side. Dili ako ha. Kay remember, garboso kay ko. Di ko mapasaylo og tao eh. Kamoy, bikil ta, bikil kita, limtana kita. Pero sila, I appreciate ilang gibuhat kay sila ang nag-reach out sa ako. Ah. Na-touch kay ko bay. Dito din ako nabawaan nga lami man day kaayo makigbalik. As in like mura ko mura ko kanang gipasaylos Ginoo bitaw, mura ko gi-absolve sa akong mga sala. Ano to, mura ko kanang naa sa death row bitaw. Then nay nagpasaylo sa ako, gana ang feeling. Sila pa ang nag-reach out imbis ako ang tay nagbikil. Anyway, naamot ako experience nga second time around and I made Mas my nindot. Peace with some people, mas nindot ang feeling. Mas nindot. Naa di tay guest bay, napay usa si Miss Poe. Hi, Miss Poe. Hi, Ma'am Poe. Welcome back. Well, welcome again. Lagi Medyo, ano. medyo grabing ulan diya, oh, bundak ulan. Yeah, kasi tayo good. Wow. Lagi voice gate. So, Hi, ma'am. Hi, ma. Uy, nalagi camera si ma'am. Hi. At least nakikita na gid mo nimo. Pag-review na ako identity. Kana kana. Si June na lang wala pa na siya mo kuan mo reveal sa iyahang kuan. Sa iyahang tawag na. Pero pwede ba gid kay na? Wala gid problema. Next time. Ah, basig mga Next time, next time. Next time. Yeah. Next time. No. Like ako mag-mask. It takes courage by dili lalim bay. So, Pwede na to, Pat, pwede nimo, ay sige, sorry ah. Pwede na to ipahabol si Ma'am Poe sa atong mga kuan ganiya. Na ba siya butang nga wala ka move onan? Yeah, sige, sige go. Sige, ma'am, sige. Yeah, topic na mo kay na ba yung mga putang nga wala nimo na move on pero lami kay balikan. No? Oh, Yan gid ko word lang yun. tara ma'am. Di ba, Nakay relationship sa una ma'am, trabaho ma'am, unsa ba? Di ba kung pa Kami na on Basta spot da. relationship na yun. nakabalikan? Di pa mabalikan, di ba, kung pagka-move on. So, na-stuck pa ka din na. Di ba? Oh, bitaw. Kung wala pa kang Siguro sa ako, ang di na ako ma-move on kay nai-habit or nai sa kabutang ang bisan siya walaon. Tried to stop, pero lisod siya. What I'm talking about is drinking with friends. Kana siya. Oh, Oh, Date. Okay. No. Lisod siya walaon kay murag it's something nga ma-enjoy mo gud ko bisag kabalo ko nga naay dili dili siya dapat kay kanang for health reasons ba, pero kalisod ko ano, putol sa iya, so di pa ako paka-move on apart and I think I would not want to move on from it. Oo. Ma'am, pasalamat ko si mo nga nagpagawas ka ana diri. Dili lalim magpagawas sa gibati. Promise. Yes, Dili gitawa dili, ko lang nga garboso gi kaayo di gid magpagawas. Promise. Pero props. Salamat. And if it makes you happy, ngano mo move on pa man ka, di ba? It makes you happy. Well, good point. So, may purpose. Lagi ba? Sorry, moving on is a choice, di ba? Weird. Yes. Pero ano magud siya, I mean, it's Sorry, something that it's something like it's a habit that I should cut kay naa man gud reason niya. Dili ko dapat magpadayon ana. Pero well, dili pa time na ako Move siyang on. putlon o move on. I tried stopping it, murag, I was like successful for a year, pero after that, Gibalikan gyapon ako siya. Kuan hard sa na kasi tawag na hard habit to break. I mean, naman gid mga Hard habits don't break. Or Dili so. Ma-break. I mean, I think imong hinay imong audio kuan, Mick. Hello, go usap-usap man gud ko, murag namo gani filtering daw, murag daw gyapon ni Discord. Ano, dili man? Okay man. Dili mo. Anyway, okay pa. Mas nihinay. Nihinay imong audio. Katong Ay, abi na Yeah, ako, gastorya ko dere. Nanam day Eh, kay mic. Yeah. Yes. Ano, mic. Ah. Kasi tawag gani, like I had na tinud yun na yung mga habits nga grabe di gyud ma-break, ang but na lang gyud. I mean, daghan gyud kong mga habits nga ako rin nakabalo nga. As in. Pero kung gusto mo makabalo sa akong habits, i-plug na ko ang Discord na mga channel diri dito makabalo mo tanan. Na may mga na may Discord channel nga Never pwede ka fails to plug makapagawas sa it. Dami Discord channel. Kung ako i-plug, guys, kani ang Discord channel, kung gusto mo pagawasin yung gibati, gusto mo mag-engage ka ng mga awkward yung mga conversations, na dito tanan, no judgments, no bar held. Murag pwede mo pagawasin yung gipambati dito. Okay, mura to akong plug. Dagan di ko bad Music habits na therapy ba dito. no? Therapy. Yes. Gihimong Twitter. This is actually kani ba natong kuan, no? Mo man siya kanang talk therapy, di ba? Kani siya nga ato ang gibuhat na to. Mo man siya, I mean, basta na kay istorya mo ginani mo siya therapy pud sa ato na, na makapagawas og mga gibati na ako, di ba? So, it's a good thing also kani nga podcast. And I think katong gisulti ni Ma'am Po na about moving on nga, I think moving on is a choice gyud, no? Sa tan-aw nimo na bahala to naglisod ka pero malipayon ka, naganahan na gyapon ka ani nga feeling na naglisod ka. I think dili ga, no, di ba? Kung ganahan man day ka ana na feeling na kana ganing naa pa nimo ang kuan sa imong heart, well, dili man kailangan move on, di ba? I think moving on is a choice gyapon, so yeah. Pero I think kasabot ko kang Miss Po nga iyang story kay ma-relate na ko sa ako ana sa akong kinabuhi kay mura siya sigarilyo nga naka-move on ako sigarilyo, naka-quit na kong UC for 4 months, pero sure ko kung balikan ako lami gid kaayo siya, pero dili True. kung balik Makaingon jud ko. Yes, lami gid siya balikan, Pat. Kay nasty mean, habit or so. Abot lang. Abot lang medyo touchy man na. Murag kasabot ko gamay, dili lang nato na ikaw. Okay, what's it? Ah, basta. Right, exactly kana gid siya. Kana gid siya. Oo. Wala. Bago pa kay kong mata. So, Ikaw, June, na kay kuan, June? Karon. Sige. Na kay mga habits jud nga gusto niyo move onan or gusto I-move niyo onan, balikan. Or na kay share like kang Miss Po nga kuan? Wala kayo ay more like to, di ba, as I've said ganina, murag basta something na ako na siyang na-move on or nakalimtan, murag di na jud ko ganahan balikan. It's like, murag para na ako, it's just like a memory na lang para na ako. I-treasure na lang na ako ang memory, pero di na jud na ako balikan siya. It's because I've already decided na to move on. Just like what you said, moving on is a choice. So, why do you want to go back to something that you've already made a decision na mag-move on ka? Ito. So, you're just lying your more pa na mura murang gila di mong kagalingon. Nag-move on ka pero balikan nimo. What's it for you? Kasi makuha nimo nag-move on na gyud ka. Kana lang pud ka maka-experience ato. Ah. More na jud na, more na akong idea sa akong kana, more na akong ideology about moving on. Jun, pwede pwede ta ka ribatan? Dito, dito. Okay ra. Oh, Ang ako lang yung take ato, yes, like the I lived that life. I lived your life. As in, cut ties, burn bridges. Kulang na lang burn the whole flat, burn the people. Like, yeah, it got to that point. Pero ang feeling, I don't know, lahi man siguro tag context kay siguro may basing work na imuha or relationship na imuha or or friends na imuha, community na imuha. Ako kay daghan man ni nga tao who are very close to me. As in, kulang na lang nga sunugon ako sila. And they didn't deserve that kay ako kay ga mura mo buwang-buwang sa una. But I got to a point nga I wanted to move on and cut my ties to these people. But the minute nga kay nanong makikhalubilo pa man ko nila, di ba? Di man gyapon ko happy nila. Ada gatuik-tuik na sa una. Like, yawa di na ko ninyo. Move on ako. Once nga ni kuan sila balik sa ako, nag-reach out lang sila. It all that's what it took just to reach out, and that feeling nibalik gid siya, like nibalik akong salig, nibalik og pagkatao. I mean, as in himo jud ko kanang halimaw sa akong una. Like I was ready. I was ready to burn these people, like seriously. And kato, like I think sa imo it was like that. Na lang ko i-add sa imong gingon. Oh. I think ang imo ang gipakita nga word na kini forgive ka sila. Dili man nga sila ang ni-do sa imo, ikaw ni forgive sila. Mo Really? na Forgive mo na forgiveness na. nagkakuha og lami nga feeling. I think so. Pers, kay Yeah, kay wala mo, man sila wala na gibuhat problema bay. sa ila. Feel ako kay wala, Pabalik wala nila. man sila gibuhat bay nga deserve that. I murag nag-resent ko sa ila ha. And I wanted to move on. Bitaw. Who was at fault there? Naisala na na. Ano? Personalan Makarelate yung ko sa imo. Mura makarelate ko sa imo ana nga part. Kay like this one is work related man. I also wanted to cut ties with some people. Pero it came to a point na katong gi-mention bitaw nga ma-forgive nimo sila. It's because necessary siya. Kay you have to work with them anyway. So Napugos ka, ma'am. Dili man sa siya pugos, pero I had to work it out with myself. Kanang oh, murag ako na lang ba, kanang ni-give way na lang ko. Go beyond, nag-transcend lugar ko sa akong mga ipangbati at mga time. Pero pare-pareha gyapon to sa imong giingon, Mike, na I wanted to burn them to hell. Feeling mutual goodbye, promise. Like, I get like that. I think kana na ako ano, eh, no need at some point, no need to forgive them, no? Just ignore them. It's easy, di ba? And Move on ka open- gigana, bay. I did that. Like Yeah, na times mo sa kuan ako. Bin katong na ako sa barko, naapo ko yung mga challenges ng na ako sa cruise ship. And then dito na ako na realize man na keep your own interest and don't care the rest. Maginana nga ako na I just keep my own interest and okay, anyway, kung akong interest matulog ko o, na akong kwarta or akong friends, a circle of friends, but outside of that, I don't care na. Kung ikaw, if you're a person outside of my circle, then okay, live your own life, I live my own life. That's it. But by the time na nana ka sa akong circle, meaning you're involved na sa akong life, then that's the time I get involved sa imuha. So maybe di na isuod na siguro ang ato ang emotional attachment sa usag-usa. Pwede, di ba? So eh, by the time na makaingon ko na I just ignore people then or I ignore these things, okay, mo na yung panahon na na I move on. Di ba? It's easy man when to ignore people if they're outside your circle. But if it, they happen to be within your circle, that's so difficult. So Kana it's up siya. to you kung ikaw na. I think ikaw na lang po yung mo choice if you really put them into your circle, kung kung ibutang bugin mo na siya sa imong circle, but if not, then it's okay, di ba? Namang giuban nga bisan tug eh, katabaho na nimo, you just work with each other. You don't need to like each other, di ba? You just work with each other. It's simple, di ba? Pwede na namo siya nana, but that's not the healthy way. It's better gyud nga naa gyud may good work relationship, di ba? But if kana lang po yung for survival or that's comfortable sa imuha ni nana, then di ba, ang ubang tao, oh, comfortable. Ako na ako times na inana akong situation nga okay, we don't need to like with each other, just work with each other, daog, di ba? And then after that one, Daog. Humana na to akong trabaho, di ba? Then ulit ah something ana. So I think that's also one thing. Nice. Naka-move on lugar ka when Nice saying. Like work working with these people. Sige, to lang. Yeah, naka move on siguro ano. Yeah, sa tapat. Nice saying si Marcus Aurelius nga, "Be tolerant with others and strict with yourself." So, uro ito, pa na siya ng Stoic philosophy. I think it's more about for you to feel good, murag dapat imong unahon imong kaugalingon. So kung sa buhaton sa uban, just be tolerant to themselves. Basta ikaw okay ka, just focus more sa imong kaugalingon. Isa sa uban tao kay mo gyud na makaapekto gid sa tuwa sa kinabuhi kanang mga tao bitaw biya na to makuun ko nang di na to makontrol niya mo na ang atuang kanang atimanon bitaw nga di ba naglisod man tag control ani nila kay naman is like kaugalingon to. So yeah, be tolerant with others and strict with yourself. So, pina-zen, pinakuan lang bitaw, pina-zen like lang. Pina-stoicism. Hindi. Kung bitaw na akong Kaya gibuhat, kung gusto ko diri, Pat. Gitolerate na ako sila, wala na ako sila pakialam na, pero I just felt nga oh. kailangan siya closure ba eh? Or, Bitaw. and they gave me that. And mas peaceful na akong kinabuhi karon nga wala na ko'y kaaway. Yeah. Nice. And speaking Pero of sa imo inana, po, no? Mick, napo ko ingon sa imo. Ah. Napo giingon, Sige. napo giingon si Marcus Aurelius nga ego is the enemy. So, Kayo ba? As in, gaawas akong ego eh. Promise. Agree wala kayo, gyud agree tao kayo. maka-hurt sa imo ah, kundi imong kaugalingon mas maka-hurt sa lang. Mas tagpuro. Salamat bay. I need kanang munang sigug abang nila kuan. I don't know kamo guys ga-follow mo ni ano mga stoicism niya Marcus Aurelius. Kailangan ko na Marcus sa Aurelius. just to keep me in check or mga tao lang sama nila nice one nga consistent kay post sa kanang sa FB makita ko maka-realize din ka ba lagi ba more we always need to keep ourselves in check. Yes. Balik sa moving on ba? Wa naman ta ka move on atong kuan eh. So yeah, like Look mo gito Marcus Aurelius mo na quote wag good. Oo, oy. Other than ka ng mga tao nga wala ta ka move on by or mga bagay nga wala mo ka move on. Like why do we have to move on? Is that a process? Kailangan ta mo agi ana. It's because dynamic man ang kinabuhi. So kailangan kita fluid siguro for no para sa ako no. We could not afford to get stuck in one point sa atong kinabuhi. We need to grow. So kailangan ito mag-move on. Like sa pandemic lugar karon, if permanente lang ta mahadlok, mahadlok ta kay may virus and all. So the community will not grow, dili ta maka-move on. So para sa ako, moving on is important. Yes. Agree jud ko ana jud. Kay you will discover more about yourself, unsay imong ganahan sa kinabuhi, unsay imong yeah, dream. Kung ma-stuck lang ka sa di ka ka-realize kung ma-stuck lang ka sa kabutang sa imong comfort zone. So you need to be constant in moving on for you to find yourself what you really want in life. So even though na para nimo okay na ka, okay na siyang butang, but sakto ng what we call this si right term, naglive ko sa term. It's like for me, need you ka mag-move on in order for you to really see kung unsa jud ka. Okay? Just cherish all the memories na imong na-learn about an experience or life events. Also kung unsa man ganito, then just move on. Then learn from it. I think Kunya, for word kuwan para sa imo self-actualization siguro mo gusto ingon, I'm not sure pero may ako nakita sa imong More, ingon. more siya somewhat ingana na in order for you to really kung unsa man jud ko, unsa jud akong gusto. More move on lang ako lang sa point taon, so you should move on from point A to point B to point C until you find the right time na adre mo na jud niya sakto. Para mo na sa ako. Also, napo ko i-add ana kuan. Kung unsa man experiences nga mura that but they're just lessons nga gaabot sa tuwa. Kunya kung dili ka ka move on sa ila, dili nimo ma-learn. Dili ka ka move on sa mga lessons or experiences unless ma-learn nimo ang lesson ay ana din ka maka-move on. So mura siya it's growing Process with siya sa imo spirit personally nga murag ma-learn nimo ning lesson, naka-move on na ka. So, importante nga mo-move on na ka. Ambot lang kung saktan to. I would get you. Juan? Na kay mga thoughts din na, Juan? Wag hilom kay ka sa skili da. Wala na, mag-drop na po Na na sa kay- kumba ba? Gugma The na one niya. bomb. Kuan eh. Sa ngalan nga ang oras, ang panahon gadagan, ang kalibutan gadagan, kita pod nga involved ani, naata ani. Kinahanglan pod gyapon ta nga mo-move kay kung maulahi ta, mo nang kaka-depress ta. Kung unhan pod nato, kaka-anxious ta. Dapat sabay lang gyud ta. And kung ahang dagan padulong dito sabta kay naman ta diri gisud pod og di ta mo sabay, di ba? Yeah. Sayang, sayang ang panahon kung magpaulahi dayon. Sayang pud ang karon kung maguna. Kana lang. Enjoy, Okay, good enjoy point. Lugar. Enjoy lugar moment. Yes. Yeah. Nice. Power of now, lugar. Seize the day kayo, seize the day. I think in contrary sa mga points ganina, no, I think you don't need to move on. Katong gisulti nako ganina na you don't need to move on if you're enjoying the life na inana, no? And if you like the pain, then no need, di ba? But as long as there is a better kanang unsa na kanang benefit sa imo ha, no, na good benefit sa imo ha sa inana. Anay uban na kung di lang ko ganahan move on, naganahan ako ani nga pain, then no need, di ba? But if walay maka wa pa na dili pa nang benefit, then maybe it's time for you to move on. Maybe someone will also kanang tap you ba na, "Uy, kailangan na ka move on ana." Bisag suba na na dili na maayo pa sa imo ha. But yeah, I think katong gipang sulti niyo ganina na mo na ka na that's for the growth. I think that's really the essential pod sa moving on na kailangan dito mo. Then, lahi man po tag pacing, di ba? Sa pag-move Yes. on. Yes. Yeah. True. And Kanang Ikaw, moving Mick. On, bay, grabe na siya kalisod siya para sa ako. Like, it's a very tough process para sa ako. Kay, To move on. dili ko maka, I don't know, nasiguro ko something sa ako, like, dili ko ka-let go og mga butang nga kadali. But I'm self-aware. Aware ko. I acknowledge these feelings. And siguro kay tungod kay acknowledge ko, mabutang na akong kagalingon sa lugar. But it's a constant battle within myself nga maka mo pop up gid siya sa akong no na di gid siya mawala. Like, I have to acknowledge that. And siguro sakto gito being in the now, like what you said, one, be in the present, be lost in your process, be lost in whatever you're doing, in your job, in imong passion. It's a way for you to move on na lang pod siguro. But still, mo, at the end of the day, magpakapoy na lang gid siguro ka until nga di nimo mabatian, no? I remember when I moved on from smoking cigarettes before college pa ko. Addict man jud ko. What I had to do for that kay magpakabusog ko sa panihapon, then itulog na ko diretso. KUC. Di ko So, di kayo na ka di na I kakayosi. Always conditioned myself like manigarilyo kuan ko, di may ko heavy smoker, pero kailangan di ko compulsive smoker ko, ano, like kailangan ko makalima ka stick, pito ka stick, goods na ko ana. Then Kaya na, tami. Na gyab, no, di ba, giabot na sa point pat nga one stick na lang ko a day kay na kuan gyud ko ba, grabe ako motivation, maundangan jud ko ni. At the end then kuan gyud ako bay, ang last stick gid ang pinakalisod ka ng panihapon, di man jud ko ka move on, like lami man gyud kayo eh, murag mo na ang pinaka-highlight sa akong day. Imo siya ritual para sa Himo na gid siya ritual, excited na kumado sa tindahan yo ma sa kastik lang kay di ra man gid ta alasapon ginako every puff day, pero pag after ana I feel like shit. Magsaya nga sa akong gihaguan throughout the Ba. day, akong gipugnan akong kaugalingon. Pero yun sa no, pag move on na to, Big joke ani kay na Mick. lang daya. Na ko i-add. Sige. Na lang ko i-add, gadget lang kayo. Ako, pag quit na ko sa UC, ulo ka sa una, ay reward ng galingon, usa ka stick. I mean, yes. Igana man gyapon Kayo sa mga siyo. Kuan, mga rehab ba eh. Like it's kuan, it's incremental gradual changes that help them get through it. Like that's how I got through my addiction sa nicotine. Incremental gradual changes, like from 7 to 5 to 3 to 2 until usa, until giilad-ilad na na akong self nga pag humanan pa niya hapon mulaos ko sa tindahan, pero wa na, gilaos na ko sa katre kadukaon biya ka bag magpakabusog ko bay tulo, tulo ka rice para duka batik duka ba pag human splak eh. That's how I moved on. I fell in love with that process. Like tell me ba, kanang unsa inyong mga coping mechanism sa moving on? Like was there a specific routine yung gibuhat para makali to aid you in moving on, para nakatabang sa inyong pag-move on na mga specific nga butang inyong pambutang ay buhat? Mga maka-benefit atong listeners ba sa mga buhatin nila? Ah, gato Bitaw, yung no? buhat, no? Na yung mga listeners pwede na mo comment eh, no? Kana siya na question. I think that's really a good question sa tanan, no? Maybe ganahan po sila mo comment. And I don't know. Ikaw, when like for you ba, unsa imong gibuhat? Like ako ta kay put on the spot. I know you, I know some bits of you. So I know you went through an experience kay alcoholic ka sa una. Alcoholic, yes. It's Mo okay pa if I nasa drop it. Nasa ang reflection. Yeah, okay lang, okay It's lang. okay. Mo po na nasa una na. Naingon na nako. So Yeah, okay lang. Unsa imong gibuhat adto bay? I know like move on ka, move on ka ato, pero unsa imong gipambuhat adto nga mga specific nga butang? Did you journal? Did you vlog about it? Did you unsa man? Ang ako lang ato is I think I'm really good in quit kanang quitting things as long as dili na ako maka-benefit sa ako ah. Sa una nagsigarilyo sa ko for 3 years and then after that na quit gyud na nako. Then da sige ko kuan na, na even soft drinks, pagingon ako na I decided na dili na ako mag soft drinks. Wala, dili na jud ko Props. mag-inom og soft drinks. So Props. kato lang sa katong alcohol, medyo naglisod lang gyud ko ato is because of kanang peers ba, no? Sa una magsikog inom napa ko sa barko 10 o'clock sa buntag, gainom na ko until na ko sa gabi ana. So gainom na ko ana, di lang beer or kuan, katong yung mga spirits. But ang ako ang katong challenge ginako na tungod magud sa ako ang nature of work nga nako sa club or nako sa inana na industry, sa food Naagit industry, yung so naagi ang environment. inom o naanang mga lights na so naagi ko ana nga atmosphere ba nga ting inom na gining mga panahon na. Nga usahay during during duty sa usahay na mga hagad nimo mga guest nimo na mga inom then usahay maka-shot ka, no? But ang ako lang personality ning gid ato na if kanang pangusgan ginako kung kumbaga kontrahon ginako, gikontra ginako ko galingon just to quit that one para lang gyud. And naabot gyud sa point na pag transfer nako sa other kanang industry, dito na nako nahinahinay gyud og kuan, dito na nako nahinahinay. Karon wala naman ko sa industry, wala na kay ko sa industry sa hospitality and dito na ko na wala gyud na kaingon ko nga di na nako gyud need, di na ako need ang So when Ano, night terms ana when sa amo ang na siya technical term sa amo ang craft ana. Ang tawag na kay environment manipulation, like palayo gyud ka or i-eliminate nimo ang mga those Environment. stimulus nga that reinforce that behavior. So palayo kag Ang environment, powerful gyud kay environment gyud mo gina yung kuan. Pero naabot gyud sa una magud kay ang namagud mo inom gyapon ko po, dili na gani ka na ganing need na need na gid nako na may dili pa sa una na mo pag mo once mo inom ko makaingon ko ba nga ay kung di ko kainom asa mo alcohol ron, di ba? Mo ko addict jud ko sa alcohol ba na pila gud na ka years na ko inana. Nag-expect kay ko na na ko kuan about do sa liver liver something, no? But good thing wala. So good thing wala pa muna. Dito na ko nakaingon na di na ni angay, di na angay si. So muna ang akong process sa ato is murag gikontra na akong hugalingon, be strong with my kanang decision and back to the basic na katong gi-quit na ko ang smoking. Dito na ako gikuan na you need to be strong sa akong kuan decision. So muna and Mind kato over pong environment. Matter kay si Owen. Mind over Oo. matter gid Wen ba? Oo, na nakatuon ako og balibad og amigo. And sige na sila, even karon mga sila, "Uy, ano sa naman ta magkuan?" I don't know, for sure, naminaw na sila na ako karon siguro. And then sige na sila panguan ako na, "Ano sa naman ta mag-abot?" And mga na ako, nya na. Kay kabalo man jud ko na kung mag-abot may mag-inom gid may. So, I learned to say no gid. Labaw na kung barkadista ka wen, no? Lisod kay balibad. Sa Barkadista ba jud ko. Mo lagi. So, mao na siya. Ano. So, Ang palibad lang gid ba? So, lagi, bibon na gid kayo, murag lisod kay balibaran. Lagi. Ayan. Yeah, mao na siya ang akong kuanan, ang akong process. So, yeah. Anybody nga kinsay kuan? Ikaw, Miss Yeah. Car, Miss Po? Other Or- strategies out there nga inyo ma-suggest sa ato ang listeners pa? So far sa ako, kay I tried reading self-help books. Kaya makatabang siya, makaboost siya ba to strengthen good your willpower. Kailangan mo ta ma-remind permanently. And I keep myself busy para stay away from the things I need to avoid. Ana lang siya. Usay, music can help para sa ako. Ambot lang sa inyo. Yeah, so nice. Good thing na ni-mention bitaw ko anang libro, ma'am, no, na dako kay power, no. Ah, daghan kay mga tao nga murag nakalimtan na yung libro na unsa gid ka powerful ang libro. Kanang mga self-help book, no. Siguro daghan na kay na ang attention nila na nasa mga video, YouTube, something, no, but wala gid sila kakuha na powerful jud kay libro gyapon until karon, no. Powerful gyapon. So katong mga tao gihapon na sakto to si Miss Po na one of the strategy jud, basa gid mong libro. As in, dako kayong gamit. Yeah. When what if sa mga tao nga di ka nagbasa og libro? Pwede sila Ah, maminaw og Di ka balong Bisaya Podcast PH. Pwede sila mayo sa podcast. But ang ako lang, start with one word. Start with one word, then two words, one sentence, two sentence, one paragraph until such time maabot ka na siya. And especially interesting kay ang libro, it start with one word. Oh, then That's nice. Mahabit na din. Ako, audiobook man ko. Audiobook akong gapaminaw. Unya, It's convenient. Base sa ingon ni Miss Po, diya po ko nakapa diya na ko na discover ni mga Mark, mga philosophy, Marcus Aurelius, mga Eckhart Tolle, mga kuan kitungod kay kinahanglan ko ma-move on sa akong kaugalingon sa so una nag-help self help ko by kuan na ni mga self-help books like Ego's the Enemy or kaning mga sa mga ito, Obstacles the Way. Obstacle is the Way. Life of the Story. Wala nakatabang sa move on. Ryan Holiday so um, Nice. Pero ako Nice na po ko'y one. bad bad habit nga ni move on ko kina gibuhat. Ah, so kuan ko, suki ko musuyop sa una. Ano yan? Yeah, So, okay lang. Kadistay kay ko sa una sa nga. Kaya klase nga barkada nga ka nagsuki manuy pero suki mo tsabu, suki mo kanang kapag kaila sa mga 15 big players sa Cagayan, bitaw. So ako gyud na kayo no nangyabot gyud ko sa point nga murag ako na lang usa bitaw nga ga-sesh anak ko di naman ni maayo nga. So so gilak na akong kaugalingon sa akong kwarto ug gi-off na ko akong phone. Kita na mo Train Spotting. Nay scene dadto nga nga gi gi-rehab niyang kaugalingon, gilak niyang kaugalingon, nagdala siya dilata, dala siya tubig. Nalin tong bata bitaw kamamot kita na mo Train Nag-withdrawal ka dito, Pat. Nag-withdrawal ko dito, mura kurog na ako. Mura, Grabe. usa gid ka week bay gitawag to na ako nga White August kay mo to nga month nga kusog kay nga pero na pero na din ko sa ana din ko di na ni maayo bay mabuang ko ani. So ani gilak na akong galingon, di na phone sa ka week, di di nagsugod gito sa ka week. Ya man to nga murag tuloy-tuloy na dayon. It just eh, maybe sa ako ang point ni kay it starts with a good decision. Parang Yes, kana yun. Okay na siya. Kung naa kay goal and decision, yes. Padayon nun na na ni mo bitaw. So na. So salamat sa napakoy pakison ko gabi. Agree jud ko na tol na dapat jud na imo yung nunaon kung unsa man gani ang unsa jud unsa pay makuha nimo ani. For example, bad vices o man na ka sa happy moment pero nindot ba siya after? Nindot ba ang outcome ani niya? Pero, ways of moving on is thinking para na ako is thinking kung unsa unsay unsa ka karon o unsay may tabo nimo if mo move on ka. For example, like saya, di ba? So it's a good thing. Murag imo siyang gibiyaan kay para to make yourself better. Ang agree ko ato na yun na you should think for yourself first para maka-move on ka. Kay kung if ever magsige kag think sa nakapalibot nimo, di makaka-move on kay mula ito, mga barkada, mga invite nimo na, "Uy, inom ta," na mag-think ka nila na malain niya sila kung di ko ma kuan niya, di na niya ko anang updated sa mga hangouts na mo, basin niya FOMO, wala na ah. kanyo, oh. Fear of missing out. Oh, miss. Lo ba Sa chika. Mo ba nang sakit sa Mo ano kayo? barkada eh. Mo lang basin niya manglaag sila niya man kay nas yung mga good memories, di na ako ka-relate kung uban mi kay mura na ako outcast. Pero mura, di ba, murag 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 nga na, na mura kag ha apil ba ko no, barkada ba ko ni nila, pero kuy mo na na una karon naman siya na time karon na ni na enjoyable, pero what if on the long run, on the long run, sakto pa ba akong gibuhat, sakto ba ni siya, unsa may benefits na ko ani sa in the near future? So, muna siyang start, dira na mag-start na imo na i-condition imong mind na dapat mo ni imong goal, set a goal. Muna akong one ways of moving on din. I set din imong goal nimo kung unsay imong dapat buhaton. Then mo lagi na may saying na what your mind can conceive, your body can achieve, di ba? Murag may nga man siya, murag law of attraction lang nimo na maka-move on ra lagi ko. Bahala na na sila, makakita ra kog new friends na I know na ma-left behind ko nila, but I know para ni sa better me. So, yeah. Kana. Ba? And it feels much better pag to do that than tapatulan to ng mga Possible din ang self-rehab, no? Listening to you, self-rehab is possible. Pero it may not work with some people pa. Usahay, kailangan nilang tabang sa uban po. So I think makamove on po ka kung ang mga tao nga nagpalibot sa imo mutabang po na po'y uban Supportive. Mo inanan, oh, support system. Yes. Kana. Sakto. Ayo kay community will always have a great impact on yourself man. So sometimes na tao ra man ta. So nadyoy mga sakit na di nato kaya mag-inusara. So need jud tag help sa lain. Yeah. Agree. Anyone? One? Nice one. Pakandam na this nice one, no? Ano, The one bomb. Kan, ako ra pong style gid kay checking the realities first if talking about something imong gina-consider nga i-move on or dili, check the realities unsa siya, and then common lang pros and cons na mao gyud na siya, kung kani unsay mahitabo, kung kana unsay mahitabo, and pili din ka ay mong ganahan, kauyon ba kani, kung kauyon ka edi go. If dili, dili, then mas dali man gud dayon ipadayon bisan pa og tempting kayang iyaha bitawng kuan yang dating ana, pero kung kabalo na gyud bitaw rin ka paingon, sometimes you don't care naman dayon, and then napod ko ning prinsipyo nga manglabay ra man ang tanan siguro. For that moment lisod ka, pero based on experiences sa mga tanan panghitabo, manglabay ra gyud, sag kamatayon malimtan, sag ang sila imuhang success malimtan, di ba? So how much more if kana di na siya maayo para sa imo, then I'm sure di gyud nga malimtan totally, but mawala wala out of your sight and out of your system, puhon-puhon, salig lang, kay connect po na to kang June nga set po din kag ka paingon goal, do dili ko inana sa una nga nagi goal, but karon ako na incorporate, check pod nimo ato imong gusto paingnan, and then kung unsa na imong gusto i-move on or dili, ato i-assess if leading ba na siya didto nga destination, kay if dili, then you decide nga di na lang day ka didto. Mora pod na ang siguro practical nga ako ang pamaagi para dali ra gyud mo move on. Yeah, Juan, ikuan ka na one kay naka-mention ka na one time about the destination, transportation and something, no? Kaya na it's a good good kuan gina siya, katong strategy nimo one time, nakalimot lang ko atong usa. Basi ganahan ka mo-explain sa katong mga viewers nito. Okay. Sa tong isa? Location, Eh, paano? Location, transportation, Location. or destination. Yes, So kana first, kana. I look for the destination. Ako gusto paingon. And then, in order to arrive at the destination, I need to first know ako, which is my location. Kay kasagara sa atoa is puro lang ta destination, goals, mga unsay visions kana. Nato, but di nato gina lantaw tagagikan. Kay di ba ta pare-pareha tanan og gigikanan. So, di din nato mabalan unsa atong transportation. Kay possibly gikan ka diha, gikan ko diri, gikan siya didto, pero same tag destination. And bisan pag same tag destination, di na nato maingon nga lahi-lahi gid tag transportation. Kay lahi-lahi man tag gigikanan. Proseso. Ingon pa ni Stephen Covey, di ba? "Begin with the end in mind." Pero sumpayan po nato. Make sure that you know where you are. Kay need man nato i-consider. Lisod po kay tama na ta visions, visions. O po nato i-assess ang real situation. Mao to akong one concept sa sorry, location, transportation, Transportation. destination. Yeah. I think na-discuss na nimo last episode. Mula na siya, I think it's really fit for this episode sa about moving on. Yeah. That's it. Nindot to And siya. Oh. Transportation. Pero sa yung kuan ba, no? I remember the boy or I remember the girl, but I don't remember the feeling. Kana pong inana gani na kuan nila. Nindot ka na. Kana ganing inana na kanta. Diba? So sa man gud, kung once mahinumduman, yeah, okay, naka-move on na ka. Pag once makinumdum ka ba, Wala na do you diha. Remember the feeling or do you remember the person, 'di ba? Is it mo mobalik pa ba gihapon? Dinha na sa nang pangutana, 'di ba? Okay, fine, naka-move on na ka. Is it naka-move on na ba? Sigurado ba gyud naka-move on, 'di ba? So, kana po ng question, 'di ba? How do you assess yourself, like, if naka-move on na ba gyud ka? Kanang okay lang, kanang wag play na lang ba? Wag wala lang, kaya ang opposite of kanang opposite of hate is not really, or opposite of love is not hate, 'di ba? It's just kanang wala na gyud ka emotion sa usa ka butang. I think Indifference, no? Hindi, yeah, 'di ba? Mo ganda siya. So mo wala na jud kay. So having move on is Totally. Indifference. Ah, I guess so. Kanang hindi na siya maka-affect. Indifferent na ka sa situation or sa tao. You have moved on from. Sa dato And, pang Juan, no? Kay, sorry, when na. Sige, sige, go, sige, go. Okay lang. Katong pang Juan ba, kay context gyud dapat, di ba? Kay you have to set achievable goals, man gud. Kay lahi, lahi man tag kanang when we set goals, di lahi ang sa isa ka tawo, lahi sa isa ka tawo. So, mo importante siya. Kay we have to be forgiving of ourselves pod when we set goals. Kay usay masayop man ta. Kay katong naka-move on na ka pero nakabalik na sad ka. So ano lang, pacing lang gyud, imo kaugalingon nga pace and be patient with your progress. Yeah. Nice one. Nice one. Nice Miss Nice Pon. one. Nice And one. napo ko idugang di atong katong with the end in mind. There's also this thing ako lang gi-adapt pod sa tanan ako learnings. And you can also check it out sa Discord, the Disconnected Discord group. Na Yun. dito, hashtag Kana. reverse engineering. So like Apil-apil ani diri, Mike. Wala pa. Eh, apil-apil ni si Ma'am Paula dito. Kami re ga gribat-ribat dadto og storya. So like, yeah, beginning with the end in mind, like dugay gyud ko na siya na realize sa kinabuhi. Then once I start seeing it nga lagi ba, like how do I want to be remembered or how do I want, unsa kong gusto nga outcome? Mura gyud po ka set og goals, and because of that it affects your behavior all throughout. Like again, naa man gyud mga hurdles, naa man gyud mga bumps. Pero with the end in mind, mas conscious kasi mo mga decisions. I mean, you can't control everything, pero you can control how you react. And I think with that, being having the end in mind, like gamit kay siya sa pag-move on. Kay instead nga, like ato, for example, like if I was thinking like that before, wala mo ko ganoon na kung unsa, what's it like to be in their shoes, unsa ilang ginahon na. Ako ato, ako, ako lang. Yeah, sakit na kaayo akong buot. I need to get out of here. So if I had that in the end in mind, like, if I just considered unsa ilang ginahon na, puta ka balo day, naluoy na dito sila sa kuha or they had empathy for me. Pero ako kay cut ties. Ana man gid ko. Like, siguro nakauna na ako, lagi no, I would have controlled how I reacted. Ang ka-joker pagid sa ako, ang how I deal with stuff is, I don't lash out sa mga tao. May ilan lagi ko nga naa ko gibati nga sakit kay maghilom ko. So, di ba? Ay mas sakit, gisinggitan ka or wa ka tigna. Mas kuan jud ang Okay. silent Para sa treatment. kuha. Lug Yes. kuha na. Grabe. As in, isulod kita ka sa black hole nga murag you are you do not you're non-existent. So like I treated those people like that. I placed them in this box sa akong ulo nga ako ra na lang ako na lang ang tao sa kalibutan eh, they don't exist. So katulad I disregarded the fact nga I completely forgot who they were. Gahuno na pud sila. They also were empathizing. And if I knew at the end nga mura di kog buang tanaw na to mura og ganitong naunsa naman ni siya wala no, nanining naman ni siya na sisa naman ni siya or nana so Sis. like I'd be more conscious, di ba? Like yeah, so kato kung gusto mo mo story og mga na mga reverse engineering the end in mind ato lang mo sa kan plug lang na ko balik ang Discord group o o nagbibibo na po talad. Kana. Pwede mo magsamok-samok dito. Indot nang mo move on ba? Like, now I get why si Owen di gid ka move on ani nga topic. Ganahan ko kay daghan ko na ipagawas. Thanks, guys. Ha? Sa mga ano ko. Move on man hali ko. Unsa mo gani ka move on ba? Taas-taas mo gid ni na topic. Hindi man din ni move on. Yeah, I mean, like, definitely. I mean, I think skill man gid siguro ni siya. No? It's a skill, I think. Do you think they should teach this at school, Mampo? Yes, life skill ang moving on. Definitely, kailangan siya. It's because kung magwalo mo ka sa depression, sa imong mga frustrations, dili man healthy. And then, dili pud tanan tao kabalo kung unsa ang right nga coping mechanism for moving on. So, kailangan siya itudlo sa parents o sa schools siguro. No, kay dili man pud tanan tao kabalo unsaon nila ang ilang mga problema, no, or trials. Like, for instance, atong pangutana, how do you know nga naka-move on na ka? Muna siya ang kuan kung dili kung indifferent na lugar ka and then lisod siya i-move on kung dako kay mo na invest. So muna nga when it comes to relationship, murag stereotype man gid siguro, no, ang babae mo yung dugay maka-move on. Oo, ah. It's Ang lalaki probably lugar dili. Yeah. Ah, Pero kung dili. ang lalaki sa I think ang malalaki sa kung di ka move on extreme. Mo sad ako nabantayan. Like diba? like Ang how mga tao- like how extreme? Ako na extreme. Ah, I don't know. Ah, mang mo stop? yung ano kana ganing. Oo, kana may nana gani ba? Dili na ako na. I Yo, mean na just gani just mo mga Defensive. No, I mean, wala man, no? Kung ang ako lang kuan man, no? Kung panagsar ang lalaki po extreme sad. Ang mga babae, yes, dugay sila mga kuan in certain things na dugay sila katong sulti nila sa but ang mga lalaki panagsara tuod po extreme. Or probably Impulsive. because ang mga babae kay is more expressive, so makita, no? Pero ang mga lalaki, ah, I'm not sure if this is true to all men, pero feeling na ko Impulsive. murag internal, oh, internal. So dili makita. Oh, Compose. syempre i-protektahan na mga Ego. pagkalalaki. Yeah. Oo, di ba? Ang ego sa lalaki na mapagaling, di ba? So, na, deep inside ay kuan Nothing kayo. wrong with wala may problema ng lalaki kay mo express og ingon sa part man na sa pagkatao. True. Kita ra man siguro mananap nga murag grabe ka Pwede defend expressive. among lahi nga kuan extreme. I mean, yeah, like okay kaya na like but ato gyud sa Discord group, like I drop every single aspect kung unsay mga Tama sayop po na ko to. to like nakakirad to pakita na to wala siya ako kasi Oh, gusto wala mo sa iyong Telegram. Ako na nas ako nasa Na ako siyang Telegram. Pakita wala to kay ako ra usa. Lagi. Di ako na kinahanglan ni-plug ang Di, ako ang appreciate lang nato Ayun. Diri no kay murag daghan kita mga pursuits diri ba, and then like magbalik rin gyapon ta diri sa Bisaya Podcast page, dili kita ka move on ani nga butang. Mo mag mo gid na. Okay. Asa ka ta ba 10 years after ani, no? Si June siguro magpakita na siguro ni si June. Nana siguro ni podcast si June siguro. Ug si kuan. Nana ni mga podcast niya. Basin, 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 basin. Di ba? Ang kuan. Or regular regular na ka din na ako ano, na show. Or, di ba? Na ako'y wala ka move onan ba? Sorry, magpagawas na ko sa akong gibati kay mer kailangan Sige ka na. kailangan ako siya pagawas. Na ako'y di ka move onan, like I was na yung nag-message ako kinag-post ko somewhere sa Bisaya nga YouTube channel. Na ako'y na yung nagtao nagkikuan ako hanggat na akong VLS YTC. So what he was asking for was please sub to sub sub ko nimo, sub ka na ako. I just couldn't move on from it because I wanted him to earn to kuan, gusto ko mawoo bitaw, magpakababae ko ba, like ha, panguyab ako, like I want to fall in love with your content before I start consuming it. And wala lang jud ka move on ato kay gi-invite to na ako nga tao diri, asa naman to siya? Eh, gi-replyan ako. Wala gid. Replyan ako, hi. Saya mo gud to. Like, usa po nino, like, gusto na ako siya i-invite diri para makita siya sa atong laro diri ba. And murag sahay lang, when I'm confronted nga mga iani nga ako ang unahan, di mag-beg ang tao, I hate it. Di ko ganahan mag-beg ang tao. I want you to prove it to me. I mean, Value kinsa man- proposition. Oh, kinsa man ko nga kailangan you have to prove it to me, di ba? Kinsa ko presidente, artista. But murag sana lang pud niya as respect, as content creators. Prove your worth to me. Like I want to consume your stuff. Panguyab ako. Wala jud ko ka-move on na to bay. Like but I got to a point nga like ani diri, sige na ani diri. Unta na siya unsa lagi na uy, like makita ra lagi ka. Ano ko Bisaya Podcast PH. So di na to moving on, lingaw ni lingaw. Wala naman nagpakita ngi siguro strong, strong na kaya akong approach. Wala sa kita unsa atong gibuhat diri. Then siguro dili pud siya ana siguro mo hata og value. Siguro ang quick kuan lang iya, quick win per mil iya ano. So, Ako sige message okay karon. lang. Ah, naka appeals. Okay, any last things you guys wanna add about moving on? Well, ang ako lang kuan na to nung kato moving on nga environment good. Ang environment katong isulti na to na very kuan good, very powerful, which is kaning Bisaya Podcast PH is really a community na we're also building a good environment for everybody, 'di ba? Katong mga tao na ganahag mga expressions na dinhi. So I think most na siya na kung kinsa tong ganahan ni katong naminaw na naani na community, this is really a good environment and we're building this environment really in a, from scratch into a better environment gud. So no na siya. Ito nga ako. Dala na plug in, kumbaga plug in sa Bisaya Podcast PH. Dala na. Yeah, Wala any, siya. yeah, anybody want to plug in something here? Juan, Wen, June, Mampo, now is the time. Pag-plug in na lang mo. Wrap up na ta. Wrap up na ta Yeah, ni. let's Pado. wrap this up. Okay. It's good practice. We finish under 1 hour and 30 minutes. Yes. Yan, Good diba? practice, Sa una kay tag 2 hours Ayo. kita. I mean, not to take anything away from those episodes. Nalingaw man ta adto. Lingaw man to. Oh, ano. Sa tanan lingaw karon mo nang kailangan. And but again, like also but like I think kuan Ba na man sad? mga tumong kita karon like on the spot. Mga daghan kay insights na pulot nato karon, di ba? Mm. And we don't have to necessarily extend. So any last minute nga gusto niyo ingon for us? Mampo, plug lang ninyo, Sige. June. Ako na Thank you. lang Sorry. Sorry. Sige, sige. Ikaw sa June. Sorry, June. I'll just say thank you ni Boss Owen for inviting me, for letting me experience how good it is to really express your feelings with people na you don't know because wala like murag, mas nindot siya i-open up og strangers ay murag siya basta lisod siya explain. Thank you for inviting me here. May Tanaw na ako if na free time ug ma'am, sulti ra man si Owen ako kung sa topic or something ana sa mga kuan. So hopefully maka-join pa ko ninyo and thank you sa akong kan mga friends na ni-view karon. Ako lang gi-invite to view. Oy, Salamat, thank you. salamat. Salamat sad. And Thank you're you. Always welcome gud ani nga kuan nga channel. Thank you so. Thank you guys. You're welcome. Thank you, Have a sad. good night. Welcome. Good night all. Sige. Salamat, Matulog salamat, na siya. medyo. Sige. Thank you. Matulog na siya. Ako, magpasalamat ako ni Mike kay iya akong gi-invite. Nag-comment-comment lamang ko tapos iya akong gi, ano, gikulit. Gikulit. Okay, ma'am. Murag, I mean, like, one-sided mo kay usahay kay puro ra ta mga itlogan diri. So kailangan mo tag mga babae. Like, we always need like a female point of view kay mag bias sa kaayo mga lalaki mo. Wala man ta to muse oy. Nakamute kami. Sorry, invite more female participants. Yes. Sa uban, yes. Oo. Join Mga this join sa channel sa Discord para mabibo, para daga na dayon mo participate dire. Nagana chicks. Ah, naman to si Bisaya. Ah, so to? Bisaya chick ba to? Yan. Ah, si Bianca. Oh, si Bisaya, Bianca. Bisaya podcast chick. Man Endron, ma'am. Grabe ang audit adto, Man Endron. IBC. Yeah. Nandun, oo, BC kaya din ang content na to. trabaho. Oo. So, last words lang siguro na ako. Moving on is important, but there's always a healthy way to express and to be able to move on. Kana lang siguro siya. Kaya ang uban magud karon, they try to move on, they try to cope by lashing it out sa social media, which can also matoxic Trigger. magud. Wala na ito ni nastoryahan, no? Oo. Manila may dissect. Matoxic ba? Puho na lang. Next next For another topic. Time, yes. Yeah, for another time. Sige. So, salamat. Thank you for Salamat, giving me the Ma'am Bo. chance. Good. Sige. Thank you kayo. Susunod na po. Thank you. Bye-bye. Ang, ang ending, kita na po tulo. Kita lagi mo Last time, di ka mo lang tulo, ano? Ah, last Nan, time. ikaw atong Bahala. vehicle, location, transportation ba? Oh, mo bitong gibalik gid nako to na kuan ni Juan. Last time mo Nindot din siya. gisulti. Nindot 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 siya. gito. Like, may extend ta, ga, tulong na lang ta. Yes, Chika na po tayo tulo. Sunod na. Any Para plugins? Para ma-excite na punta for next time. Ba? Plugs, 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 plugs. Juan, ikaw na. Maghilom kay ka tibo. Okay. Unsa man? Okay, kuha na ko ah. Kuha na siguro. Nice one. Nanapod ko yung live. Ako na ning sugdan na pod. Nice one. Sessions Bye. live this Tuesday. Bye. We are the Tuesday people. Ang topic na ako invite nga sa ka mountaineer. Ganahan ko Ga-rap ninyo ang po last siya. Nag-uman pa. Sorry, Juan, Sige, ganahan ikaw ko sa. yung last na episode. Atong Basketball? na yung mga basketball ko. Tama. Minaw, eh. Naminaw ko murag half adto. Dayon naman ko nabuhat after nang naputol. Pero ganahan ko kay murag na-engage gid kay ang community. Ang Dagan kay sila kauban ba eh? Daghan kaayo sila ga-look up ato nila coach. So like murag makita na ko ang importance sa coach sa atong community bitaw, in which it goes back importance ni Juan, who is a coach himself. Certified coach. Certified coach. Bye, kailangan mo coach, that's the guy. Yes. Yeah. Bitaw mo akong i-plug, thank you day sa mga nag-support last Wednesday, pinakalit ra to. Nasabutan na mo the night before, then dito na mi pagka Wednesday. Then mo to Nice One Sessions Live na napanganak na gid no ng Nice One Sessions Live and another one this Tuesday with someone nga amigo gid gyapon nato. Maghisgot mig about kinaiyahan plus Check kuan, kinaiyahan gani. Attitude? Oh, di ba? Kanang Kinaiyahan. nature, nature, nature. Ah. Kinaiyahan. Oh. Kinaiyahan og katawhan. So we will be talking about nature, mga mountaineering, about sa humanitarian nga mga works, Nindot na. Nice. Pero sa ni anything nga ga-revolve ana. So this, Tuesday This Tuesday. evening, 8 p.m. Pinas time, no? Ora. Pinas time. Sige. Yes. Live gyapon na, no? Live, live. Live. Sige. Awat na ko ninyo eh. Oh, wala pa jud ko live. Wala pa jud ko live sa kuan sa imo ha. Yeah, kuan. So, I-plug, i-plug, i-plug na nato sa mga channels. Support, support ta. Bay, proud kay ko sa ato, bay. Like, ginahan na kay ko ani padulong. Lagi? When kanang katoy mong website ato mong commercial ba? I puti mong tingog. Ako unta i-plug. Ikaw mo na Random i-plug. Random gyud na ako na gibuhat nga kuan na pa ko'y gitistingan na to Para mo to ma-feel- gipakita na ako. Para So- ma-feel nila ang pagkabisaya bitaw. Yeah. Sigulig tingog Yeah, ginan. Bisaya. Any kis bisag kinsa nga tingog. Sigulig tingog Bisaya. Voice mag voice over na lang siguro or something. So, so lang nako, so ako na siya edit ang audio. And muna siya siguro dinha na padung ato ang kuan yun, ato ang community, which is I think I'm so proud also kani in this community na mawag nagi progress and it's a good thing na we're sharing kanang unselflessly na kuan ba, wala gid kuan, no, wa gi dalo na kuan ba na may ubang mga community na ako din hey, kinsay mo una, kinsay mo kuan, di ba? But this really a good community. So muna siya akong i-plug, by the way, I think ang imo ha kabalo na gid mga na katong mga nagsubaybay gid ani, but Sigma males. Ang Sigma males. Nakadungog ka to. Ang akong gustong i-plug, by the way, sa Saturday, amo ang duhang Juan na ami last time na nagkumo ni. Nagkumo mi live sa Kumu. So all Bisaya gid Kumu siya na. dito. Kamusta So na to? sunod kong gana. Nindot biya gid siya. Kung dili nimo tapuson, di gid mahuman. Daghan gyud mo sulod. Oh, really? Yes, and siguro katong uban ng mga kuan nag-invite po namo dinhi sa ani nga channel nga tan-aw sad mo sa mong live dinhi, nakita mo sa mong nawong nga they question us na is it a dummy account ni siya? No, this amo ang gyud is dili to siya dummy account na mo baguhan lang gyud mi atos Question. Kumu. Kinsa na question nagdami siya? Oh, mga random, random mga Random, random. Kasi ara Daghan kay gyapon. Audio ra gyud mi tanan, wala pud may video. So audio ra gyud mo. Wag siya radio station na pud. Okay ra na pud talk na, show. which is it, it's what a podcast should be. Okay na siya. Yeah, na. So nga to po mga tao Kaya nga sige mauwaw. magpakita. Sige magpakita mga tao na tumurag dili kay murag gasinggit ra kay sakit kay sa mata. So Yan, I no, think what so- you and one kamo bay fights kay na nga audio ra lang madunggan. Yeah. Mapas manggod ka dito. Apas ngita ano, Ay, dili man naana, may channel gikan ako siya. radto bay murag dili pa na ako makaya. Daghan na kaayo. As in, Di, ang na dito gyapon naka-plug gyapon ang Bisaya Podcast PH. So kung si Juan mo yung nakakuan, naka-live, naa gyapon to ma-plug ang Bisaya Podcast PH. Kung ako na po yung maka-live pohon, naa gyapon ang Bisaya Podcast PH. So it's purely Bisaya gyud dito. So kung ganahan din mo na every Saturday nagsugod din sa ming Juan og live. So kana I think mo na siya mag-regular na mo na live for now. And lastly, by the way, katong kuan ganahan ko aning tandem ninyo duha. The Juan and Owen Show. Nice one, when. Nice, nice one. Nice. One and Nice when. One and when. Di, ang nakakuha na na is sudlan na namo diha dapitaan. We siguro ma-share po na to sa community katong gusto mo sud sa Kumu. I-share po na to unsa ba na dito, no? Katong mga mauwawon I-add pa me, ang sugod. I-add me dito. Naman eh, friends, friends, no? Naka-earn na mo points. Hello. Si Juan naka-air na ta. Ah. Pero wa mo ko oh, kasabot pa ana, sagdi lang. Sa ito. I-add Yan. me ah, na pangitala mi radto, na mi radto. Wala lang may ganang live nga content yung mga di pa na ako kaya. No. Sige, I think mo na akong i-plug. And then also siguro ang sa ang vlog sa akong anak, 11 years old nga vlog. Dinosaurs, Macolin's macolinscorner.blogspot.com. So mo na siya. Snakes. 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 Wala siya yung mga kuan. Yeah. So, Mag-plug day I think ko for wala the siya. first time. Sorry. Sige, go. Sige, go. Gusto na ako i-plug amo ang kuan nami mga NFTs katong gisego sa Minaw, non-fungible tokens na ay non-fungible token huge upside. And in the works, plano mi in the works mag-release mi og NFT for mercs. I-tie up namo sa amo ang mga merchandise. And let's see, balita-balita lang ta, basing dili pa siya in a couple of months, but we're akong gina-target, among gina-target ay by the end of this year naa gid mi ma-release ng NFT. It's not kuan, dili siya mahal, dili siya kuan. It's meant for the community. It's meant to provide information to educate the people more on this kind of aspect. And it will usher us sa future digitalization na lagi daw, kay di daw ta pa, pa-elevate and kato. Ganahan mo NFTs, ganahan mo kolekta, halab dira. Kuhaan niya ang NFT sa huge upside. Mura dito, di apil mo sa mong Discord disconnected group. Pwede mo magpakiulaw dadto, gusto mo mag pagawas inyong gibati dadto, walay judgments, wala may paki kung asa ka gikan, unsa imong kiagian, mas ganahan mi maminaw sa imong yana tinabang gyapon nga style. That's just like Bisaya Podcast PH. Salamat sa pagpaminaw ninyo tanan. Salamat, Bai Wen, salamat, Bai Juan. Salamat. 1:30 Thank you, yun, sakto kayo. Mayuha Oh my gid eh. God, kailangan na Mayuhas gi-end. oras eh. Asus, kailangan na gi-end. Eh, Bye. 9:30. Oh, 9:30. Sige. Let's be strict with this time. So, bye, salamat. Salamat See you kayo. guys. Thank you. Sige. Bye-bye. Salamat. Thank you. All right.